Hello everyone! Kumusta? So na ko experiment guys no sa akong channel guys, mag-upload muna ta og mga drama no sama sa pasultihon, soliran, handumanan og what's the style guys no sa pausa-usa lang sa guys. Tungod kay gamay ra mo tag content diri oy nya tungod ang nakagamay po datong views guys no. Ug gani may mga bulan nga di ta kasulod. Uy kayo guys. Una kayo kung supportaran guys no tungod kay mag-upload tano sa mga drama guys, ilang mga daily series no like pasultihon, handumanan, soliran og what's the style sa pausa-usa lamang. Pero katong mga drama series nato guys nga nasugdan is of course compilation na gyapon to siya. Okay lang pausa-usa ta diri guys no para magdaghan ang atong views og contents. Anyway, yung mas katupaning pizza 23 pala ni nga drama guys no sa pasultihon og kaagi ni Mocha. Si Mocha guys usa ka inspired no nga vlogger. Okay ba man yuta guys no nga ang pag-vlog is a good source of earning na yun na karong mga panahon na like me di ba guys, like akong gibuhat is nag-vlog ko. Og gani daghanan ni asinso ani guys no nga trabaho. Pero depende ra pod ano kung nindot ang imong content. Pero si Mocha guys dili lang pag-vlog ang iyang gibuhat no, gisabayan po din niya og online selling, so doble ang iyang ego guys no. It's like hitting two birds in one stone, di ba? Kay nag live selling sila og nag vlog pa gyud siya guys no. Syempre pag mag live selling is naman yun nagipikita no sa ads. Og tungod ana guys no, nakita gyud ni Mocha kung asa siya hiyang guys, masiyang siya sa iyang pag live selling. Pero na isa ka tawo guys no nga grabe gyud ka basher niya guys, daan pa man sa iyang pag-vlog ug hangtod nga karon nga usa na siya ka live seller. So atong sayon guys no kung sa unsang paagi nga gibash no sa iyahang basher guys, kundi ni basta-basta basher na guys no, kundi iya pag yuning ex best friend. So nagyo mga tao guys no nga sinahon di gyud nakalikayan guys no, labi na kung successful na ka sa imong fields, imong larangan. Nagyo mga tao no nga masuya guys ug mauna ni ang iyahang barkada kadto guys. So atong sayron na ko giun sa pagbash no, pagdaot ni Toribia guys, ni Toribia si Mocha nga wala gyud siya kagwanta guys no, hantod nga abot sa punto nga iya na lang ning kasuhan. So adunay gahay kaso nga mahitabo guys, ug again atong sayron kung unsa ning ang pagbas nga iyang gibuhat. So atong masayan diri guys no nga pwede pud pala makasuhan ang tao no pinaagi sa pagbash, kay di lang kay pagbash no kundi mangdaot pagyud kini. So again dili ta maglangan atong paminawon guys, ang kun ako ang pasultihon no kuan pa man siya guys December 23 tungod kay mag-uploadan ta karon no sa karong episode guys, pero photo lang ilang drama mo nang nangita ta sa mga daan nga content nila. So happy listening. Bueno, dito maglangan. Ang suot ang pukaran itong hatagan o pagtagad, no? Pinada kinis usa ka babay nga mapatago lang siyangan nga Mocha. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunan ang atong singer, si Mocha. Naagi tao nga sinahon ba nga dili sila gusto nga malabuan sa ilang kahimtang, masuya dayon og moasenso ta. Pero aron inyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Okay na naplaster ko nagmaayong akong cellphone. Maghimo kog nakakanta para na ako ika-post aron og ugma. Akapela lang ni. Mukanta ko pang 1 million views. Okay. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang. Oy, basig ani una sa tagtanod ha. Kay badungo na sa tag kay nagsaba-saba. Latihang ano taon ma? Oh, bitaw. Nalimot ka. Atong unang gabi nga giari tagtanod. Kanang reklamo atong mga silingan. Gabi man to ma, gabi dairon, kahayag pa aron. Di ba? Hay may maayog, adto ka lang sa imong kwarto magkanta-kanta. Ma, Wa man ko ingon nga nagkanta-kanta ko diri para magsaba-saba ko nang inabuhi taong ko diri mauy.
Unsay nang inabuhi? Huwag ka kahibaw ang akong pagkatakanta diri. Makakwarta ko diri. Unsay makakwarta? Unsay pagtuunin mo sa imong kagalingon jukebox? Nga ka nakanta kwarta. Mader. Huwag ka lang kahibaw ang akong pagsigig kanta-kanta. Makakuha kong daghang views o mga followers sa Facebook. Makakwarta ko, ani. Maong kalma lang. Relax ka lang dyan. Saba ka di, oy. Tinuod ka? O, lagi. Tanawa na ko ng ubang mga vlogger niha, o. Daghan na kay mga followers. Mga sikat na kaayo. Daghan na kay sweldo sa Facebook. Mao ba? Kung mauna makakwarta gud di ay ko ani, ha? Huh? Ay, kalisod! Ma, Kalisod, ding watay pusod! Ma, hilom na, ma. Ay, Naitanod. Ay, tanong sining mata. Tuloy ko, anak, be. Mora gitaw ni akong galingawan kay wala gitay kurso nga nahuman kay high school rata mao nangiyawa ta diri sa Facebook. Basin pa di ay og naa diri ang atong maayong kapalaran. Unya. Hello guys! Hello, good morning! Kumusta naman diha mga followers na akong mga gwapo o gwapa? Nakapamahaw na ba ang tanan? Nakapangapi na ang uban? Okay, shout out sa atong bagong followers, no? Salamat kaayo ninyo mga pangging! Pasensya mo ha, pasensya kaayo nga. Wa sarong kumukanta no kay sakit-sakit ako tutunlan. Murag pa doon ko pagaw. Nyahibaw, baya mo nga ka na ako mga kanta. Kanang pangkantahon ako, mga birit songs, kit kaayan na. Okay? Motia! Ma! Oy! Nasbirtang bayot ay. Nga wa ka buntag eh. Mupalit makunog tag aning usa ka set nga make-up. Kay milargay ang amo nga mo ipalit untaan eh. Ikaw, di ba kuno kang palit? Subuko sa di mo, ma-dear. Uy, nag-live ko diri. Ay, hello, girl! Madaol ko nga! Nag-live day ko, girl! Sorry. Kuan ba? Pasignain gusto mong palit sa mga followers, girl. Ha? Ibaligyan ng girl. Sus, kining bayuta. Ay, hello, mga guys! Hello, guys! Dahil balik ya, ay. Usa ka set sa make-up. Kasi mo palit ya. Napa mo ko'y ako. Si Idol Bambi. Nangutanan siya. Pila ko, no? Pila man ni bayot? Ay, ang presyo ko yun, ani, 1,008. Kay, og ato ka sa tindahan, maabot man ng 2,000. So, diri sa ato, kay factory price man yun, eh. So, 1,800 ang presyo, ani, girl. Oh, okay, 1,800 guys, mga idol. PM lang mo kung kinsay gusto mo palit, ha? Diyan na diri. Sige, PM dayon, ha? Kaysa makauna lang, ha? Ay, salamat kayo. Sabat kayo, girl. Huwag yung pausik ang akong kwarta. Kay, nahalin na yun. Dali, oy. Basta agi lagi ni mo social media lagi dali lagi kinastanan. Lalo ko di mga followers. Ala, oy. Kanindo, to yung ana, oy. Ay, magnegosyo lang ka, ta, girl. Ha? Oy, nga lang ko, girl. Kay, mangita tag puhunan and then mag-online selling, ta, girl. Mutia! Anak! Bangon na diha! Di ba doon naman kay lakaw? Ma, basig din ako mulakaw. Sakit mo kayo ng akong liog. Di na ako malihog. Uy, sa may nahitabo? Ako kay baw, ma. Tungod ni sa pag-live selling ako gabi. Pila ka oras at paya ito nga nakatubang ko sa kamera. Ay, nasubrahan sa kakugi akong anak. Kadiyot kay doon ako'y tambal dere sa akong pulsa. May gani kay naagi ko ani perme. Alaksan FR? Ang Alaksan FR, anak. Doon ay kombinasyon sa ibuprofen o paracetamol para sa panakit sa kalawasan. Mao man ni akong gamit. Sige ma, ikaw na gud ang nagsulti ana. Imno ni nako. Salamat ma. Oo, unsa na?
Kumusta ang imong pamati? Nawaday ng panakit sa akong liog, ma. Sud sa 15 minutos lang, nahupay dayon ng akong pamati. Thank you, ma. Thank you, Alaksan FR. Ayaw gyud ibaliwala ang panakit sa imong kalawasan, ha? Sagabal na sa imong mga raket. Basta laban lang. O kung masakit ang kalawasan, i-Alaksan FR agad. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, Berto! Berta, oy! Ay, sorry, Berta. Ay, nag-change profile, manday ka, no? Yes. Ang saya to ni mo, my dear. Ay, katong imong ibaligya ba? Nga usa ka set ba? Di ka nagpalit ato. Ay, kadto. Hinatag na to sa kong amiga nga gikan sa gawas. Kung yatagan na to, aron ko kung doon ko yung make-upan, ipatesting to o kung ganahan, mahimo mo order lang yan to gihapon niya. Aw, sample ready ay to, Berta? Oh, girl, oy, pero saan? Nagipit man ko, di ako na lang gibaligya. Unsa ka bayot o magnegosyo ta, ana? Kay tan-aw ra pa na ako, dali ka siya halinon. Unsa ka og mag-order ta og daghan sa imong amiga, kay atong ibaligya diri sa akong page. Mag-online selling ka ba? Sige, girl. Mag-online selling to, girl, pero asa man tagpuhunan? Ako'y bahala sa puhunan. Ako'y mangita. Unsa ka og puhunan lang ta og mga 20,000. Okay ra gyud na, no? Okay na, girl, oy. Sige, ha, magtinabangay ta, girl. Ako'y bahalang mo diskarte sa ako, mga amiga, nga magka-order to daghan. Sige. Kay mangita ko ikapuhunan. Suwayan ako si Feli. Mangutang tag para puhunan. Wa pa man ko masweldohi sa akong pagka-vlogger, pero may nasud na, pero wa pa may payout. Mao nga para makasugod mis among negosyo, nangutang na lang gid ko. Unya. Okay guys, good morning mga idol. Niya na sa inyong mutiya ni Baliling. Kumusta na mo diha mga idol? Natay mga bagong abot na produkto ha. Nindot gyud ni, gikan ni sa gawas. Mao nga makasiguro mo nga nindot gyud ni klasiha sa produkto. You know na. Okay? So, akong tagsa-tagsaon doon sa pagpakita ninyo ang atong mga produkto, no? Sa akong assistant nga si Gualberta, ang bayot nga wala ka. Hello, guys. Hello. Tak na. Parehas gahapon. Okay, Berta. Unsa atong unang produkto nga atong ipakita nila? Well, kinina para ni sa naong, girl, ha? Paputi ni siya, no? Kung mamutang ka ni mo, ani, siguro alang yun nga mabutangan yun ang tanan ninyong panit kay aron dili mahimong black and white. Ang guro na niya mong TV, nga karaan ka tong black and white. So, buti pa sa bot, o tanin siya ka-epektibo, muputi, good. Mga butangi ang tanang panit, ha? Aron dili mo matabang, okay? Kanin siya, para ni siya sa mga bugason. Kana mga naong nga naay murag binlod. Ha? Unsa binlod, oy? Bugas ba? Kanang bugas, inyo mao na ipagtubo, butangi dayon ninyo ani, para dili na siya mudako, ug mawa, ug muhamis na gyud ang inyong aping. Dili di pareha sa uban ha, nga imbis mugamay ang bugas, kay gibutangan sa ilang produkto. Misamot na hinuon, moro na hinuon og usa ka ganta nga bugas ang ilang naong. So, suwayin ninyo, guys. Na, di gid mo magbahay, ani. Di, sa ingon sa pagpanghambog, no? Among silingan, daghan ka siyang bugas. Ibutangan na mo, ani. Karon, wa na'y bugas. Ahop talay na habilin. Joke! Wagit ko magdahom nga sa among ginagmay nga pagsugod sa negosyo, ni dako ni, og ni kusog. Og nakahawas kinamo sa among kalisod. Unya. Ay, girl, oy, dili naman mapunggan pa, oy. Kusog na kyud kayo ng imong negosyo. Og usag kasi nakatabang og dako ani bayot. Mo nga ayaw gyud pagbuhi nako ha. Mabulahan jud ang apil. Unya kay daghan naman kog nahatag nimo. Way labot sa imong sweldo. Bi karon nangutan ako. Pilay na tigom na nimo. Ada, akong gipatigom sa kong bana. Why nagkatigom ka to? Abot lang kay nagpapalit pa tong motor. Na, ikaw gi mag-amping ano imong kwarta in taon bayot. Uy, dili nga to sa laing tao. Ayaw kay isalig sa ubang tawo ang imong kwarta. Pagtigom, kay moabot ang panahon nga magamit ra gyud na nimo. Oo, girl. Magpasalamat jud ko nimong maayo, girl, ha? Kay wasad mi nimo pasagdi.
Natural, uy. Kita kong duha ang nagsugod, ani. Ayo. Kisa ron. Kisa ron, uy. Murag, Ma'am, deliver, ma'am. puro ato silingan. Ato Ay, silingan. pasudla. Pasig mo palit sa itong produkto. Uy, ansay ato, sir? Anay, deliver mo. Oh, nakatultul uroy ka diris amo, no? Sige nga ito mo, oy. Ay, ramo mo. Oh, silingan na data? Oh, sige ma'am, salamat kayo ha. At salamat, sad. O, sabihin niyo, ha? Nice because iskina. Kaling ikaw ng bahay, gikan sa karsada. O, silingan na yun dito, no? Sige, sir. Sige, bye-bye. O, saan ba nag-deliver diya sa imo, girl, ha? Di man nagikan. Ambo, doon sa ni. Wow! Ganito din mo, girl, oy. Ano man kay mga sponsors. Sa mo, tigil ko na ko ang imong negosyo, ane, girl. Pero kariyo, trabayot ha. Ah. Kini siya pa, nakaila ka, ani? Moro gid ni siya usa nga magsigig bash na ako. Sigig ingon nga wa ko no epekto ang atong produkto. Nakasuway ba ka ni siya sa? Da, pasag din na siya, girl, oy. Nasinara na. Makalakot, manggwid. Yun na, para good, be. Sige, tanaw ni mo. Dalag, eh. Maugi lagi ni babihana, eh. Ang unsa man? Mao ni babihana nagsigig order. Unya, inigabot sa ila, dili mo dayon. Unsa? Bugos buyer ni girl. O ni siya, girl, kaduhan na ni sige order nato. Unya, inighatod sa mag-deliver. Wa ko no diha. Unya dihang naabtan gyud siya. Wa mo dayon. Kaya ko nung gipa-cancel. Pero di ko nung yaw-yaw sa nag-deliver, oy. Nay, yan nasad ay. Lain na sang profile. Murag king ko yung iyang gigamit. Pero angan, mao gihapon. Unya, sa mayang kuha. Sa mayang misis diha. Mo order na sad ko no. Duha pa ka order oh. Bibi. Ako'y deliver, anak girl. Ha? Ako ginabugnoon. So, ang sagha may tabuan ni nga part guys, no may bawaan magha nila kung kinsa ni ang bogus buyers. Nga di lang pala kausa guys na kung dili kaduha na niyan yung gibuhat no nga mo palit. Mo order pero dili dayon non. Guys, may pagduda na ko ba kung kinsa ni ang bogus buyers. Nagtuo ko nga mao ni ang iyahang nanay. Pero ngano mang maghimo maglaing siyang account o ngano ibugos man ang iyahang anak. Pero nagduda yun ko guys nga iyan yung nanay. Inawi para atong hibaon guys no kung kinsa ni ang bogus buyers mo na inyo masabtan no sa atong last part guys sa pasultihan padayon ta. Nagipadlungon kaayo nga way laing buhaton ba pag samok-samok ra. Unya kani siya nahibaw-an namo nga dili gyud ni tinuod niya ngan iyang gigamit. Makalagot no? Kay mo order unya dili dayon nun. Mao to nga gidawat nako iyahang order og kami gyud mismo ni Berta ang nihatod sa iyang order aron mailhan og makita gyud nako ni babayhana sa personal kung kinsa ni siya. Unya, Girl, unsa man? Ako rin matudaan ni, ha? dili girl. Duha ta ka motor. Ikay da sa package. Unya ako magsunod ko nimo. Unya na lang ko moduol kon mo atubang na nimo ng bayhana. Sige, girl. Na makatay abogado. Ano man? Bugno o ito kiti babihana. Masa gibuangan siya na to. Bugno o gini lagi ba? Na, Kalma lang. Basig kita hinuoy mga priso ng kalaki nimo. maubitaw nga paandaman na og piyansa ang imong abogado kay ako naglako at kaning babihana. Sige na. Ato na i-deliver. Magsunod ko nimo ha. Oo, girl. Kadiyot sa ha. Ma, maglakaw sa si Berta, ma. Ikaw si ate man sa mga tao na to ha. Dali rami. Mauna ning baya. Uy, doon raman dis amo, Sunod iskina raman di ay. Salinga radio isip pero wa ko makailaan ng bapihana. Buto gaya bakahan ng tinuod nga ngan. Wa ba ka ni mga liyas? Naara sa girl, may hunong na siya. At doon ka lang na nag-order. Ay, niyan ako spultahan. Ako
lang nati akong tingog aron mo tuo nga delivery boy jud ko. Ayo. Ang adlaw. Unsa man? Parcel, ma'am. Unsa man na? Kinsay ito ribs gasiwal? Ako nga naman. Parcel di ba, ma'am? Unsa man na siya? Wala ba kayo ba, ma'am? Ikaw may nag-orderan ni. Ikaw naman ko ang ga-deliver ni. Huwag ko ma-order, oy. Imo nga, ma'am, no? Nga man mo nang ga-orderan. No. Ay, basta wag ko ma-order. Taka man lang mo. Iuli na dito, eh. Kapati ang inyong products now. Adi ay! Saan to pa? Ikaw gyud ay ang nag-order. Ngano na ibaw makakapara sa naong ning imong gi-order? Ikaw gyud ay ang animal. Bugos kang dako. So, taro nga? Oh, ngano day? Tinuod bitaw. Ikaw gyud ay. Karon na ibaw na ikaw gyud. Hay naman ni Berta. Mutya? Toribia? Huh? Oh, ako bitaw. Yang ano pa sangilan man ko ninyo, anak. Gawa man dyan ko ma-order, anak. Wa ko na siya mag-order. Nga na ibaw siya nga para sa naong ang iyang gi-order. Ako ka animal. Ay! Unsa? Pagtaro nga? Tigali katilaw ka ron akong bayuta ka. Ay, kung katukangan. Kinagdako ka ning lugar ha. Sa lingan rata. Huwag hindi ka mausap, Toribia, no? Kani adto pakit ka. Sa nag-vlog ko, ikaw nag-basher ako, perme. O niya karon nag-negosyo ko? Abi kay miigo man ang ako negosyo. Sige ka lang panaot. Oh, ikihan na girl, ha? Ikihan na! Gusto gyud unta na akong ikiha pero maluoy man sad ko. Kang iyang banat ay school driver man, daghan ka silang anak. Mo nang naluoy ko ba? Pero sige lagi hapo panaot sa akong negosyo. Unsa kay maayo no, ikiha ko na lang ginibayhana. Ug ako ni ikiha, maluoy mo ko sa mga bata ug mapriso ni siya. Unsa man og amo ang kasultihon? Mutya. Ate Pres? Sorry. Anong sender ka ron, Gulyat? Si Mutya, Ate Pres. Mutya. Si Mutya. Mutya sa gindindok. Abi na kong asa ka na sa luyog, tugnaw mo kay gon. Mo Bitaw? na pa init ka dress kilid sa kwan na dire siya. Ang atong problema, Ate Pres, si Mutya, kanis Mutya, vlogger ni si Ate Pres niya. Niya. Naabay mga vlogger nagnegosyo siya sa unsa le negosyo niya karon na siya negosyo ng mga makeup. Dunay mo order pero inabot di dayon nun. Ay. Oh, mao ni. Nya pagtanaw niya iya nga mo dayong amiga. Yeah. Pero abi ni mo, saan mo, Gulyat, sa Roosevelt? Oo. Murag duha ka sakyanan nga ni Ana kay dunay ni order atong murag ref man dalito or kuan ba to? Washing machine. I-deliver pangutana sa kuan mo may ngan nga ilang giingon dito. Nya mao may gibutan dito Roosevelt, Pook, Talisay. Pero in town wa dito ang nagpuyo dito nga ngan nga ilang giingon. Ana. Unya, yan sige. Sa magpagdeliver. Gingan nila nga, sa may address mo ni gihatag. Telepono ra ba? Kana bang order? Kaduha gyud mahitabo na. Gyapon ana. Kung kani bang mga tao sa binuangan ba? Pa-order niya pato dito. Nya, wa sila dito. Mao ni. Wala tao gang number. Apo, gitawgan man tingali, pero ingo lagi nga muna naadiri. Anang dapita, anang address. Na yung ungo rin sa inyo ha, Ate Pres. Dayungo. Roosevelt, Kailangan ko kumutalaw ko. Kaninig soon sa inyo, kanang bangga ako kayo, ungo mo na dapita sa una. Hoy, takot vlog sa Gulyat. Kanang kili sa inyo, kanang taas kay koral nga naibay, dako. Nya, dako kay gawan, dako kay gawan nina, abutan nito sa liyo. Tanawa na niya, di ba, ungo na, tanawa na niya. Muna na ibaman ka. Uy, Dito na ka. ako man na siyang gipadidani ko nga ano mang malimbawot man akong balhibo. Tabaday. Di ba ito ka ito na pa mangga ba, di ba? Ano mangga? Kay nom kay so kay Roosevelt inigliko sa inyo na ibang Ang dapit sawa. Ang dapit sawa nga. Dako kay na mangga dina, nya nam na nagpuyo diri sa una. Kananda kong bay nga dako kay luna. Oh, Yan ang kikural. Kanang koral. Kita man na. Kadaan man na. Uy, Oh, bauna na. Na may gitukod karon bago diha. Ana di bago. Bago diha ana dapita. Murag pahakan ang kural. Dako. Asa man na balita lang dapit sa pug katong ingon hikon namatay duha ka iring sa kisame. Oh, bitaw. Diha to sa kuan, biasong siguro to. Biasong, si Bichigbin. Biasong. Sila si attorney yung nag-roof, si attorney mo yung nagkuha na to. Dili to diha sa ila dapit sa Dili, biasong to. Oo, ako ay. Puok to ma, biasong. Ako dai abat diha. Oh, biasong na ako no. Atong anananggal, di ako gyapon to biasong. Ang sa puok
Roseville, ako rin abat. Oo, do, abat sa nilani. So, abalik ta ni. Sa pagkakana ni Alan? Ang iyang pangutana, mao ni si Mutya taon, doon na gyud mga tao nga, kung musaka ka, bitaron gyud ka. Bilangan Sige, ba panahon siya, sa ito no? negosyo. Oo. Ay, may ikihan na lang yun yung bayana. Nasuya na. Huwag ako ni ikihan, maluoy man siya ba? Kaya na may mga bata taon. Yang driver taon. Yan ang sa Ang ba na driver? Kada laging order makiha ba na yan natin. Pres, order niya di dayon nun. Di mo siguro doon ka na. Binuangan ba siya ba? Binuang rin na. Ang ibo na badlungon, ko anong i-block na sa imo ang kuan eh. Nya ayaw pagtuod ayun. Ay pagtuo i-block na mo tiya. Ano di man na i-block. I-block na. Ayaw na para din na siya ka-chat mo. Ayaw. Asos, Ginoo ko. Ang imo na ikihaluoy kay mga bata kay. Bakit sa yung basa di ba diya? Samok na kayo tiya. Ay hasol ng Kini pag-record na to karong Goliath is December 5. December 5, 2024. Ang mga pagbasa ng mga nagsingabot nga Pasko, ang ato kuno pag-prepare sa Advent season sa nagsingabot nga pagkatao sa Ginoo. Puno kinahanglan kuno punutas kaluoy, pagpasaylo ug pagpaubos mo kuno isakto ka na pagpangandam sa the coming of baby Jesus. Aritas paambit Lucas 6 versikulo 28. Lucas 6, versikulo 28. Panalangini ang nagtunglo kaninyo o pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Sa ato pa, nahug manig daog-daog gihapon kay murag iyamang gidaot. Ang imo na lang buhaton kuan katang sa atong sigon sa atong gibasa karon padayon lang tas pag ampo lang na sila nga dili lang ta sila og mahayagan no ta sila nga dili na sila magsigig panaot magsigig pang minuang mangorder nya dili dawaton ning abot Sige na siya na maayo gid oy. Prihatong kingon ni Nya kamo sa order. Ay mo sige order niya ini abot ninyo dawaton. Ang uban na natin, pres, black biya sila Shopee. Ang kanang order nga di dawaton. Sige lang, i-cancel, tanan cancel. Di dawaton, may rasa daw eh. Kapoy ka ng mga nanay. O, tinggal, may pa sila ingon na magsigig order niya, dili dawaton, i-deny nga nag-order siya. May, pa sila lang buhat no, magsikablit-kablit ka ng cellphone. Well, ngaw. O, ingon na kung tinapong trabaho, di man kung sa'yo makadungaw na akong cellphone. Tinood bitaw? Oo, wag po sila lang tingin mga trabaho. Ana na lang, Miss... Di kung to ba mo ay nga di ka kadungaw sige kag-vlog. Wala, mangga. Ana na lang mo tiyan, no? Di ka imposible kay di mo dungaw siya. Bambina ati pres. Di posible. Di kung tuo kay limang kartiin bangka. Walang ikamananghin. Kabi ni mo Goliath, kining naan kung ari punta sa prayer ni St. Francis del Sisig, yung dito kung dunay pagdumot, pasaylo. Naingon dito, manala na, kay kinsa na sayod, sige na tong pagpaubos niya, katong malagi diri, ampog, panalangin niya, nagdaog-daog, kinsa na sayod nga, mausab siya. Mausab siya, aron dili ni sa maghatag, o unsengan ini, kagool sa uban. So, Ako naglagot ko eh. Ano man? Kanang bito naatay ka date, ingnan lang po nga. Naatay ka date niya. Moingon nga kanang paabot ako. Nga di gyud maabot. alagot. Mura ra pag nag-order niya dili maabot, di mauwang ni abot. Paintay na natin, what ako alas 5. Alas 5. Ginjan day ka. Alas 5:30, wa. Alas 5:45, wa. Alas 6 na lang, wa. Karon. Ay, gamay tali ihatag. Na dito mo mo ikan. Ang gunit kayo sa akong ATM. Ay, salamat na wala natin dalaman nun. Tulad ko ang puzzle tihon. So ayan guys no, yung nadunggan ang kaagi ni Mutya. Busog ko guys, pangapin ako niya. Ngapi ko guys. Nya gi parisan ako og biko, gibidli ko. Biko guys, malay mading isagol no ang biko sa kape. Pero gibidli og wala koy gana mo kaon para paniud to. Sakto na YouTube siya no. So ayan guys, no nadunggan nato ang kaagi ni Mutya nga usa ka vlogger / live seller no, kay bawgita guys no, nga daghan na yun ang nasinso ani no, og wala yun napakyas si Mutya no sa iyang pagpanimpalad ani nga larangan guys, kay matud palagi niya kuan siya no, wala siya nakahuman sa iyang pag-eskwela. O mo nang iyan na lang gitistingan na ang ihang swerte sa pag-vlog nga niabot ngadto sa live selling. Og mapasalamaton yun kaayo si kuan guys no, si Mutya sa iyang barkada nga si Berta, kay tungod niya nagka-ideya siya no nga pwede pala
mag-live mamaligya no pinaagi sa live selling og nakita niya nga nag-success gyud sila tungod sa tabang pod ni Berta. So nahimo siyang kuan guys no, business partner og ni asinso yun si Moche no, kay matud pa niya ni how Asia sa kalisod ug karon na siya mga tauhan. Okay, syempre dako naman gud ni siya nga ano, na siya mga pakir no, packer. Og puro pampagwapa no ang iyang ibaligya guys no. Sa gani nga pagwapa uy. Ninot pod guro ni orderon ba. Do mas la ni mention og product uy, ang ni mention tana sila no para promotion, pero lagi kung ma-mention sila og product guys, magbayad na sila no sa kuan station kay nag-promote naman sila og produkto murag endorsement na sila no. So magbayad na gyud sila. Mo nang bawal gyud no magsulti og product sa drama kay may bayad man na siya. So ayan nahibaw-an nila Berta guys no og Mocha nga si Toribia pala ang bogus buyer ani. Di lang kay kaisa ni niya gibuhat no kundi ikatulo na yun ni karon. Bitaw makaulit yun na kaayo guys no kanang naibugos buyers ba syempre. Kay gigastuhan ba yan na og oras, panahon og kwarta og gasolina, di ba? Mo na kwarta kay pag adto pa lang dito dili ma-deliver ang produkto no kung walay gasolina ang motor mo nang hassle jud kaayo. Ipangunayan yun ni Motya guys no og Berta ang pag-deliver. Mao lagi to guys no, ni sampok siyang una nga iyang kasuhan si Toribia pero naluoy siya kay naamang kini mga anak. Kay siya pod usaman kainahan. Pero kung kamo si Motya guys, unsa may inyong buhaton, angay ba ninyo kasuhan si Toribia sa iyang pangdaot og sa iyang bugos buyer pag sa isip og sa iyang pagkabugos buyer? Guys, pwede din makasuhan ang tao nga bugos buyer. What if nagkataon nga nagasto na niya ang iyang kwarta? Suggestion lang niya ako ni bot niya guys no, kung labi na kay na naman siya sa live selling no, nga angay yun kung mo purchase og product is mag-down yun ano, mag-down yun. Pero namo ubang mga buyer guys no nga dili ganahan og mag-down pa gusto mo gud nila nga cash on delivery jud like sa Shopee, di ba, TikTok Shop, Lazada, nabay ilang option nga cash on delivery kay kung mag down pa sila di sila ganahan no. Bisan pag ako guys di pa ganahan mag down pod nyo, wala pa ang produkto. What if kita pod ay nga mga buyer ang ma-scam mo nang lisod pod siya no sa ato ang part. So kung kamo si Mocha guys, unsa may inyong buhaton sa inyong kaila sa una, inyo bang pakasuhan or pasagdaan na lang nga mag-inani? Para sa ako guys no, tagaan akong chance, last chance niya no kay sa tulong higayon, last chance na niya na kung iya pa ning buhaton sunod or ninga niya no nga iya na yung kasuhan kay dili lalim. Or what if kung mo-order niya ang iyang best friend no, dili na lang niya orderan, tagaan. Pero what if magamit na po nila yung pangalan, diba? So pabalik-balik lang ang problema no, ug ang solution ini is kasuhan na lang yun. So ayan guys no, ang atong drama karong adlaw sa compilation. I hope ang nalingaw mo. Og I think unsa may haom nga title ani guys, siguro titulan ako nino og bogus buyer. Bogus buyer or sinahon. I think mas nindot no ang bogus buyer.